Gisuhid sa pwersa sa Cebu City Police Office ang mga suok nga barangay sa dakbayan sa Sugbo, kagabii. Kini subay usab sa nagpahigayon or nagpadayong anti-criminality campaign sa PNP sa syudad, pagpangandam sa umaabot eleksyon. Balik si Alan Domingo sa report. Unang itapok ni Police Colonel Enrico Figueroa ang mga naglangkob sa pwersa sa kapulisan. Apil na ang mga special units sama sa SWAT. Unta palas 10 sa gabi, gisugda na nila ang uplan kalugad din gisubay nila. Ang tanang madapit nga gihulagway nga bantayanan tungod sa mga natalang kaso sa pagpamusil. Apil na ang dapit sa Mambaling ug sa San Nicolas ngadto na sa Dulho Fatima. Gisumog sa kapulisan uban ang ilang mga opisyal ang madapit nga sagad tapukanan sa mga tao. Adunay mga nabadlungan nga nakalapas sa City Ordinance, lakip na ang paggawa sa mga minoridad sa curfew hours. Gani, nihapit sila sa usa ka baskitan o gamit ang microphone. Gipahinumduman sa kapulisan ang mga tao sa angayan o dili angayang buhaton. Alas 10, dapat huli na sila. So sa atong ginikanan, atong ingnan, atong mga anak, kamura ba'y anak? This is again part of the program of our regional director, who is Brigadier General Enrico Maranan. His program is advocacy, the enhanced police presence plus quick reaction, quick response time, and counteractions against criminal groups, criminal gangs, private armed groups. This is part of that program. Gibisita usab ni Colonel Figueroa ang mga police outpost nga gipostingan og tagduha ka mga pulis. Nagpahigayon usab sila og uplan sita o conflict checkpoint kauban ang HPG ug CCTO personnel. Diin gipara nila ang mga nagmotorsiklo. Ang uplan galugad kabahin sa pagpangandam usab sa maabot nga eleksyon. This is related to our campaign against loose firearm and private armed group. Again, this is to be able to have a credible and secure election period. Our mandate to implement the law, the rule of law inside those areas. We will respect the people there. Samtang nakuyon na usab ang mga mulupyo sa gihimo sa kapulisan aron mabadlong dayon ang madaotang kalihukan sa pipila ka mga tao sa dapit. Okay ra kay sir eh mas maayo kay ang mga batan-o na kuan diri ba magrayot-rayot. Mabadlong. Maayo gid kayo kay para sa mga batan-o mga lagan. So nakauyon na gyud mo. Kauyon ra gid ay labi ka pilag dakop. Giklaro ni Colonel Figueroa nga namadlong lang una sila sa mga mulupyo isip pahimangno apan sa mosunod nila nga pagpahigayon og uplan kalugad kauban na nila ang LGU aron maisyuhan og citation ang mga malapason sa City Ordinance. Wala ba tayong nakitang problema so far? So far, napaka-friendly naman ng mga tao dito. Wala kami tayong nakitang problema. Sumusunod naman sila pagka binibigyan natin sila ng instruction. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.